Maayong udto ka na tanan. Niya ako diri sa Barangay Sinayawan. Sakop kaya pong syudad sa Valencia. Ngadiin naay tulay diri nga undergoing construct. Sigon sa akong nakuha nga mga impormasyon nga kini nga tulay mo kana nga tulay nga ang gitas-on niya asa iyang project design, ang gitas-on niya 160 meters mo kana siya nga tulay 160 meters ang gitas-on nga project design. So 160 meters boundary kini sa Barangay Sinayawan o Barangay Mabuhay. Pagtabok ana diha kana sa pasapa simento na dayon nga dala na may dala nito spikas mao kana ang Mabuhay, Barangay Mabuhay. So makita man nato diri no ang gitas-on niya 160 meters ang gitas-on sa iyang project design. So taas gid siya nga tulay. Adili para sa tong tulay sa Barangay Maapag katong last upload nako nga bumubuo ra siya unya dili kay habog. Katamtaman lang siya dili para sa tong tulay sa Barangay Batangan nga perting taasa. Kinalang gub-on pa ang karsada nga simento kay imas ang kabugon ang elevation sa baba sa mga tulay ug ang mga katawhan dito mga balay mga wala kay himong perlis man kay National Highway. So mo kini ang propose nga project design himuon og himuon kini 160 meters ang gitas-on sa maong tulay. So mao na kini nakita nato diri ang iyang proposed project supposed to be so Barangay Sinayawan. So na date started March 4, 2024 pa, last March pa. So magtuig na niya contract completion date January 27, 2025 this year. This year ni kini hitabo. So manginaw kita nga mahuman kini within this year. Pero sa tanaw na ko murag di mahuman o depende ra ni kung paspasan nila. So mao kini ang ibutang diha kibali flooring sa maong tulay. Kana nga tulay kana nga mga flooring mao na ibutang kana siya ngadto sa tulay. Adunay crane mao na siya. Nga ibutang diri sa maong tulay. Mao kana ang mga ibutang sa flooring sa maong tulay. So taas gyud kini. Taas nga tulay. Murag mamaura ni kataas dito sa Barangay Batangan. Mao kini ang ibutang flooring diha sa maong tulay. So mao kana ang tulay nga purpose. Ang project design is 160 meters gikan boundary sa Barangay Sinayawan ug Barangay Mabuhay. So manginaot kita nga may kigsunan within this year matapos kini nga tulay. Ang simento o katapusan simento na dayon tulay. So dili kay taas ang yang elevation katamtaman lang nga makaya ang pagbutang og backfill. So hinahinayan man na may flooring ng area diha, na partially nga flooring nga nakabutang diha. So ang kantong uban dito sa nga flooring nga kamulo construct ayha naman na isa ibutang pag mahuman na diretso na yung flooring na. So mura ka na mga kaigsunan na ako sa location sa Barangay Sinayawan sakop sa siyudad sa Valencia. Kanatong tanan may udto. God bless to all.